Gat lang makamam ya? Hakbang. Ngawat, ngawat kami kapayas guys. Aba! Coach, namit. Parang Hotel. okay. Eh, kita kami ng kapayas. Ngayo kami sa puno. Nangayo kami sa puno. Ngayo kami sa puno. Una kami guys. Damo di kapayas mga kalot. Ngayon kami ma. Para ba tingalas? Ano dito naman ihaw? Hindi ay dulot lang. Ready na to? Yung sila di? Tal! Denga mo! Denga mo! Babo ba? Hey! Jibe! Bis naman! Denga mo! Hello! Hi! Piyak sa blank. Lloyd. Tumis lo, coach. Tamis coach. Mamuha ka payas. Dulok-dalok si mo coach. Dulok apoy may. Pati liso dala ka on. Mga ginaano mo na ni. Eh, haboy mo liso pa sa punta. Ah, may mga tanong na tao. Gani. Mamilang tawon. Yawang ko tumbo, ikaw yawan kitket. Ano man? Latlang, yawang ko tumbo, yawang ka kitket. Parang nag-gym mo? Ay balay, paglalay. Yung sa bono ka na to, pare ano to ko? Sa syudad sang alimugan. May? Tudo dalaga. Tulo. Hindi naman, no? Hindi naman. Ano gani? Kung tapson mo bala? Hindi na. Maluto na? Ang tudlo laga to man. Oo, saging na bala. Gamay-gamay na bala. Oo. Senyorita. Piyak na, coach. Hala. Denga mo! Yay! Nadula na kami. Bala. Jay! Dula kami subong guys. Nadula na kami. Ilami. Wala na kami. Ilami bilin guys. Bigay ko nila, oh. Jay! Ang coach, bakit bili nila? Ilami guys. Parang court guys oh. Sa tulad sa punta. May mga salakyan, may lagi. Tigit pa sa kamoy, tulot-tulot mo lang ikaw lang isa. Sa pagit yan. Karni, alimo. Pa sa to. Oh coach. Ari ni coach, drop coach. Madamo sa Coach. kapayas. Manamit, mahumog. Matamis. Tapos isulod sa bulsa. Let's go. Later. Kapayas nila. Let's go. Kulang na lang lubing. Take on man tayo, kapoy tayo. Ano lang punta ka po. Sa mo 19. Bilang ka lang. Ayun na do. Bilang ka lang. Ayun na kay coach to bigyan mo yun, Leo. Sudli Leo, ay namdalay. Na, bio guys oh. May tubig man sana. Na, may bio guys. Madala ka bala. Ano ni gani malunggay. Pagabot sa city. Do not. Ayan. Guys, damo ija ka payas eh guys oh. Para pa ito oh, nan. Loy, binili ko. Binili ko gani. Gamay hindi. Ubos ya. Ito mo na ako, coach. Para sa kaluto, coach oh. Coach, para sa kaluto, coach oh. Yung mga kalot Yung mga kalot ang muna rin yun. Ang muna rin yung gym. Oo, ito na tayo. Ari rin yung gym ang kalot alapo. Tapos gym. Ah, tanto tayo, binayo ito nga sabi na, masita. Paano na nilagay talaga mo? Kailan na mo sila Kita mo nang gumata. 0.5. Hindi, coach. Ako si Rubay, coach. Iwa, hindi ko ro, bios sa gumata. Are si JJ kagod. Maning gem ta? Ang gem. Labot din mati sa mga kalot sa gym nila sa barangay Baong. No, almost 1 hour atong lakat. May layo. Tagas-tagasket. Hindi basta-basta ang ang tagkatagason sa gym. No. Ay na. Pati gem guys, talakla doon. Mga salamat na sa Ginoo. Wala kang bigyan kabayan. Nami sang rengla, naya mo yan da. Salamat pinakakaon kami sa kapayas. Kami sa bes. No? Ay, sino nyo yung pangayo? Sa puno. Ay wala ang tagiya. Are ang ano kuha. Ito, buwan na rin kanoy.
Kakogin mo ng advantage kung taas ka, maglumpat. Abangan ng mga video ramon dire. Nagmeto guys. Salamat kid, salamat sa mga nag-invite sa amon.